Nga nung lami, manjad ang ginadili. Kung kinsa man ang mong ginatukoy, ma'am, na pass na ko or ex na ko, para straight to the point na ta. So, ito aning pangalan na question number 1 niya. Question. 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 Pwede na pala ikaw lumabas. Kasabot. Sige. Nganong ang dressed chicken kay Gawbo? Ngano bitaw, uy? Ngano bitaw magdulya? Ngano bitaw kuan? It's me again, Cassie, and for today's vlog, mag-answer ko sa mga gipang comments ako mga friend. Sa isa na ko ka-post sa Facebook, which is niingon ko na mag-comment down mo kung unsa yung gusto ipangutana or ingon sa ako Kitubagon ako sa vlog. So, nara! And while gatubag ko sa tanan-tanan ninyong mga pangutana, mag-merienda ko! So, kini nga po to guys, order na ko kay Ma'am Althea. Shout out kay Ma'am Althea Rodriguez. Yang lamian nga po to. Duha ni siya kadusin akong gi-order no. Pero ang isa gihatag na ko sa ilaha para ilahang kaunon. So, ang isa kay nasa ko ug ako ara. Char lang. So, 12 ka buok guys. And this is 120 pesos. And busog-lusog. Siksik ng siksik. Laging sasabikan. Char. Tingnan na siya, guys. Dagko kayo siya, diba? And 120 lang. And 12 pieces na. Nagbalik-balik na ko. Grabe ko maka-endorse. Ito, guys, wala din ako gi-endorse sa kay libre ni. Gi-endorse na ko ni kay. Wala lang. Gusto lang na ako magkaon-kaon while answer sa mga question ninyo. Ug ang uban, nga wako kabalong sa pagtubag. So, magkaon ko, i-try na ko for the first time ang iyang puto. Kung lami ba yun siya? Pero mo siya lami ugnaw. Ug ang nag-deliver sa Quadri guys, by the way, ang sulugoon. Alam mo ni guys, happy kay ko karon. Siguro happy kay ko kay na ay pagkaon. Tanaw mo guys, mas dako pa siya sa kong now. Kailangan, plato mo, diba? And i-try na nato karon. So, before ko mo answer sa inyong question, mukhaon sa ako! Basta guys, kung gusto mo mag-order ani kay Ma'am Althea Rodriguez Butin, mo ang iyahang Facebook, and imabuta na po kong link niya below para maka-order mo ani sa iyaha. And guys, daghanay nakatilaw ani, ug ang ingon nila lami daw, sulit daw kayo, i-try na to karon. So, ikaw, sunod ka dire. Swerte kay ka. Kaya makaadto na ka sa ako ang inner body. Char lang. So guys, magkaon na ta. And mag-answer na ko.